Pre, iga man kay pre. Buntag pa gani sayo pre. Oh, sus. Init na. Mas maayo pag adto tagdungkuan. Maligo ta pabugnaw ba? Naara ba ko ilakaw pre? Asam dim lakaw nimo pre. Namurag kuan lagi. Hindi mo ka maligo sa tadaan. Pare Munding, pare Sipoy, asa mo? Oy pre. Oh, asa mo? Maligo lagi. Dagat pre, pabugnaw pre ba? Kap, may mo pa dilakap. Eh, mayo kay wala kay init ang panahon. Oh, may pa. Tara. Tara. Hindi ko tagdagat, namupunta pa. Init. Pabugnaw ba? Lagi mo dilakap. On. Lagi kay mga ligo pwede rin sa kwalo dagat mapabugnaw ba kay init kay panahon ba? Mabugnaw ni. Ako ba mga ligo dai mo? Oo. Na ibalo na ba sa balita kap? Unsa man? Na bawal man ni paliguan diri kap kay na kuno dakong buhaya kap. Pagtarong ba di aloy? Di man nang balita nga na buhaya diri. Mo lagi mo gingon nga makita sa dok nga na kuno dakong buhaya di kaya. Habi dali nga. Dugay na mi dagohoy diri wa jud kay bawo diri na magbuaya. So, Pag sure di aloy kay ako gani mismo kapitan go wa magay kibaw nga na di buaya diri. Nga mo ka kuya ko Sa nadungan mga dito nakaduwa kap. ka na bud. Ni istorya. Dito sa mga makita dito sa ibabaw. So dalay kaliguan bes kapitan kay dunggan kay init kang niya. Kaligoon ra ba ta ko nya. Nakaduwa may istorya ni mo na nay buaya. Ya, ang istorya ra ba dito kap kay ang kasagaran kunong biktimahon sa buhaya ay kadtong mga badye o binabadye nga nang gibra. Pagtarong ba di aloy? Karong badaloy ngano mga bra pangitaon buaya. Ito nadunggan ako sa mga marites dito kap nga mulay ng ang mga pakon kuno sa buhaya kadtong mga bayi ng gibra dili man pud nila pakon ng mga laki kap. Sana all. Hinuon kap mga laki man ta. Wa ba si mga laki nga magbra. Kaboy nagbra ka. wow. Ikaw Munding. Wow, oy. Wala Laki dili. ta. Laki. Laki ta. Uy, buhayang pa ka ni. Pa kani kay mga laki gud ta. Ang laki. Wow. Wa tay bra. Mo ba dai kap? Sige kay mulakaw sa pugo kay ayuhon ako na yung bangka kamo na yung mag-antigo dia pagamping lang mo sa buhaya kap. Nga mo agis ako. Sige loy, bantay buaya, wa ka magbra loy. Ay wala oy ngano magbra man pugong laki man ko. Buang istorya loloy kap oy. Murag madlok man tato kap. Di lang ta madayon pangligo kap. Sa pwede ay nga. Ulah gusto kay. Am day nagbra bari tawo am day nagbra. Wa oy, wa oy. Gusto. Wa ay balik oy. Magbra mo ta kap, nga magbra mga bae man. Laki man ta kap. Oh, magani. Kus gang gayto nya magbra ta. Mga laki. Wow! Laki man to no. Oh, good. Ikaw mending mga laki man to nyo. Oh, laki ka pa yun. Nausa ba? Laki Laki yun. laki to na. Oh, laki yun. Ay mga ligo taron. Di pre, laki ka. Nausa ko ni Lolo itong buaya. Nausa, mahadlok mata. Mga laki ko ta. Gani. May mga babae ta nga nagbra. Di ba pre? Sige kap, magpupusok sina kay perting alimuta. Gusto na kong maligo kap. Nay, may bakap diri kap, may pinakan kap. Jesus ko ginuot Triboy. Noon sa naman Triboy nagbra man ka oy. Maano gini siya kap. Nadlog bitaw sa sarang loloy kap oy nga nay buaya kap. Noon sa naman tawang kato ni Boy oy nga. Mga among mga ani nga. Nagbra man ka kanon tani sa buaya noon nagbra man di ka. Mauli maligo ko ani kap. Uy, patay. Ano nagbram ka? Maano gini siya poy. Maano nga tinuod pa gibulgar gud nako po. Patay. Gadalag aglipak na ni atong barangay. Sorry jud poy, maano man jud poy. Sige, sige. Kap, gunitin ni Kap kay. Oh. Kada, mo ni kadag malas. Kay mga ligo sad mi. Oh, gabisi kanon ni buaya. Kay magubo na meron pud mi. Mag-alis na mi Kap. Tara Kap. Kap! Ha! Noon sa naman ni. Ay takamunduhan nagbra naman pud mo. Mo gani Kap kuyawan mi sa istorya ni Lolo Unsa Kap naman ni? buaya. Maguro to tagkaos buaya ni. Ako naman ni mo tuluan ni. Ako ra diwa mabrani di ay. Kana Kap. Sao mo ni Kap oy? Kana Kana ganahan na maligo Kap. Kan odol mo magbiyota mo. Bayota. Nagdalan jud mo lipak diri sa atong barangay. Lagyan mo lipak uwan bagyo. Sao man Mga bayota mo. Kap oy? Mo na mo gyud amo. Hala mga bayota mo. Sa man na imo pre luag na imo pre. Mga bayota. Ako pre. Okay na pre? Okay naman. Tara gyud sa na ta. Oo, tana pre. Maligo ta. Maligo ta na. Tana pre maligo. Ta pre kay. Ikaw gap di ka maligo kap. Tana Oh, ta Kap maligo ta. Sige kay maginis po ko diri. Sige Kap. Maginis po ko. Gadala mo lipak diri ha. Gadag uwan bagyo. Mga bayota mo. Ikaw ta sinindiri kung kon liyo ikatul man kayo kung sani tanaw ko. Sige kap. Halo kap. Naliki bun ikap. Kap.
Nagbra po lagi ka, Kap. Lagay mo po lagi niya kung tinuon. Oy, ito new boy. Halo, Kap. Pariha po ni Kap. Itong organisasyon sa kabayutan sa itong barangay, Kap. Atong i-organize, Kap. Ikay leader. Oh, sige ito new boy. Na, mga ligaw tagdagat. Oy, kay lamin na kainit tayong panahon na ito na. Sipoy, sipoy! Mga pa kayo maligo sa dumi. Oh, sa pita na, Kap! Maligo na, Kap! Ay,